matupa ni mo, dili ko ni pare strong church. Sa Google ni ha, ang imuha, imuha mo tong version, dapat unta na kay ya gitawa og references pod. The churches need to register to SEC. Ang mga simbahan bagyod kinahanglan iparehistro sa SEC. Tubag. Mato pa sa Google. For registering a church, pwede man din ang church lagi iparehistro. For registering a church with the Securities and Exchange Commission. Salamat sa panahon, sir. Nakoy patubag ni Sir Gapo ay na-address sa akong gigamit diri sa SEC. Ani atanawa ha kani mong giingon dito, wala man din higot, may muha ra mo ng version, tao. Ang akong gitayp din ni tanawa, religion must registered in SEC Philippines. So, tanawa rin pangutana, tao. Do churches need to register to SEC? Mato pa nimo, dili ko ni parehistro ang church. Sa Google ni ha, ang imuha, imuha ra mo tong version, dapat unta na kay gitawa og references pod. The churches need to register to SEC. Ang mga simbahan bagyod kinahanglan iparehistro sa SEC. Tubag. Mato pa sa Google. For registering a church, pwede man din ang church lagi iparehistro. For registering a church with the Securities and Exchange Commission. However, is so that the church property can be titled in the name of the church itself. So ang ngalan si Margaret na paristro, not in the name of the pastor of some church members by registering with the SEC, churches in a way are giving up some of their autonomy by agreeing to be bound by the laws of our country. Balaod na sa tuang nasod. O, pwede malagi. Aka nang imuha. Ay, di, imuha man tong version. Pero akong gigamit na rin, sir, alam sa mga naminaw, ang Google, sir, nga, nangutana, pangutana rin, do churches need to register? Pwede malagi. So, dili, yun ang gitawag pastor nga siya ang gitawag na to, ang yangalan, kundili, ang ngalan yun sa imong simbahan, ang imong iparehistro. Munang sa mua, Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist Church, dili ang alan sa pastor. Nga naman, naman na sa balao, no? Bound by the laws of our country. Oh, by registering with the SEC, churches in Awi are giving up some of their autonomy by agreeing to be bound by the laws of our country. Tas-tas mo tayong komentaryo po. So ako punta sa aso gamay, ha? Paut-abot lang yun. Pailubil lang yun, ha? Utong-utonga lang gamay, ha? Usakit ako ang kiniyang tubag, ha? Kaya imo hamang gutong side ganyan na po. So, kanang pamanas sa pagkos ako ang side ingon nga mutubag ko sa imo hang komentaryo. Nakaroon, matupan ni mo, kinini ang, kami ang, matupan ni mo, kami kuno ang business. Aba, kaninod unta sir no, kung doon ay mga negosyo unta na mong tinuod yun, ha? Ang problema, wa mong gudpod. Kaya diha sa among bylaws, wala kay nabutang or wala kay makita dito nga usa sa among mga negosyo. Wala. Ilahi ni sa imong giingon nga general conference kay diha sa lang bylaws, nadia ang mining pamulawan. Nadia ang publishing. Nadia ang hospital sanitaryum. Eskwelahan. Nadia ang ilang mga gipang negosyo. Pero sa moa sa 70 Adventist Church under the banner of the Three Angels, bisag usa na lang unta ko pangayoon. Kung doon na kay ikapakita, ikaprovide ng facts, ebidensya, nga doon na may mga negosyo, aka na unta, makaingon ko nga, wa na makaksibad ka po. Pero kutob ra ka sa chismes, kinaminaw po ka anang SDE Corporation, na ayaw anak, kaya naman, Exodo 24.1, ayaw pagdawat sa bakak nga balita. Ayaw pagdawat sa bakak nga balita. Balik sa, gitawag na to, og kinini ang aparihan, matupanin mo, kamo parihara mo kay mga dili, diya sa imong igamit na libro, basahaga na imong libro igamit niya, katong Hector de Leon. Di po ba, ang nabutang dito, Roman Catholic is a corporation? O, di ba? Ito ka na sa naminaw, ikaw mo ay nagdadala, anak, wala ka ng libro, haro, kanamon ko na sa radyo, naman na sa simbahan ka ron. Diya sa libro, imong gihawiran ganina, giangkon diha nga ang Roman Catholic corporation, o dito, gidetalye po. Nga naman, tinuod man na, nga doon na mong hospital. Di ba? Naamoy gitawag og kinini ang eskwelahan. Kanang mga hospital og mga eskwelahan
nag-involve man ang kwarta gud mo nang korporasyon nga naman dili man ka kaeskwela diha og di ka mabayad og hospital po ka di bugay dawaton o walay bayad so na-involve diha ang kwarta mo nang negosyo gud siya nya matupan nimo ang yung pare naka kay pare aka nang namoy pare nga kininya loe kayo na may pastor po drag nga ang sweldo bra sa mga pastor ba 3,000 2,000 ra 4,000 unya di ko mutuo nga inyong mga pare masweldo ano oy na naman kay sa mo adire sa three angels doctrine kwan gid siya pure kana agyong pangrelihiyon gid siya ba pang iglesia gid siya ba pang kaluwasan gid siya ba dili pareha anang imuha diha og sa ubang mga simbahan nga gikapital ang relihiyon unya di ay nagpadato ang mga kadakuan kay lagi nagnegosyo dili ikaw ang kadakuan ninyo ha so akong ibalik nimo kay murag taas-taas tanang nga nakay kini ni ang tubag sa ko sa komentaryo go ahead lang.